na namalandong ka ba? Nining kalibutan na ang mga ilhanan, dini sa kalibutan nagpamatuod sa pagbalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apa ng ugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi daw ay siguro, apan na kamatayon sigurado. Ayaw pagsaling sa imong kaugalingon, kay batan-on ka pa ug layo sa kamatayon. Daghang maayong lawas kinabuhi nakalas, apan sa kaluwasan nangapakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi daw ay siguro, apan na kamatayon sigurado. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi daw ay siguro, apan na kamatayon sigurado. Sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, ang tanan mo atubang sa ukmanan ni Kristo, tanang binuhatan maayog daw ka, kitang tanan iyang pagahukman. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi daw ay siguro, apan na kamatayon sigurado. Kinabuhi daw ay siguro, apan na kamatayon sigurado. Apan na kamatayon sigurado. Sa mga damdaman igsoon ko. Balaang kasulatan, itugas sa katawhan, aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya
gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Niining taknaa sa gihapon Ginoo bisan pa sa mga kakulian. Apan salamat nga may kahigayunan paggihapon nga masabod dinhi sa kahanginan ang binhi sa kaluwasan. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw ug panalangini usab kini nga istasyon Ginoo nga unta dili mababagan mahadlangan sa kaaway ang pagsultis kamatuoran. Kini among gipangayo pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Og bisan diin dapita karon nga nagsunod ning atong programa, welcome. Okay, mga higala, daghan na sad kaayo nga mga text message nga anong di na ta mabati sa radyo, no? Amo na lang ipahibaw sa gihapon ay lamog katingala Facebook live ra gini, nag-live ra turon kay dunay problema sa transmitter unya gipaningkamutan pa pangitaag paagi nga ma-restore o kon mabalik ang mabalik ang sitwasyon sa ato nga programa, no? Okay, sa busa katong mga nanag-text, no? Katong mga nanag-text sa sa ato ang mga pangutana dinhin na lang kausahon na lang nako pagsulti dunay problema og dili mi kasulti kung kanus-at pud mobalik sa normal ang ato nga programa unless nga masolve ra ang problema. Okay, sa gihapon si Brother Libby sa atong tagaghigayon, Brother Libby, pagbasa ang atong monitor aron atong may baluan din gikan ning atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Atong tanan nga mga viewers, no, sa bisan diin nga dapit sa kalibutan karon sa Pilipinas man o uban pang nasod sa kalibutan or kung asa mo nahimutang niining taknaa. Kamong tanan higala gina-welcome namo nining tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat diri namo og mga mensahe. Pwedeng mo text mo namo ni Brother John. Pwede rin sa comment section nato sa Facebook mga higala or sa messenger nako, no, akong Brother Libby Clavis nga messenger. Pwede mo ka-text mo diri, makapadala mo og mga mensahe. Pwede rin maka-send mo og message bisan og wala mo i-load, no? So, amo nang gina-welcome din higala din sa aton tulumanon. Panahon na nga mo send mong mga mensahe, kay panahon na sad nga aton nang sugdan pagbasa ang inyong mga messages. Palihog lang sa gyapon, among hangyo ninyo nga atong i-share mga higala ang ato nga programa nga to sa atong mga friend para nga daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Ug kung naamoy mga pangutana diha, i-send diri sa amo higala. Pwede diri sa mo number, pwede diri sa comment section, pwede diri sa ato nga messenger mga higala. Ato nang taga higayon, ang inyo sab nga pangutana maoy aton taga ang pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Okay, ni si Meliod sa Silasol. Maayong gabi, maayong hapon kapag laom. Happy Sabbath. Okay, happy Sabbath also, Meliods, no, Silasol. Niya po si Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi ninyo Kuya John o Kuya Live o sa tanang listeners. Happy Sabbath sa tanan. So, happy Sabbath also, Sister Hani. O niya po si Brother Richard Burden Belarde.
Happy Sabbath, God's people. So, happy Sabbath also, Sir Richard Burden Velarde. Anya niya po si Madslia Muñiz sa Manila ni. Good evening and happy Sabbath. Good evening, sister. Anya niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat sa mga heart nga gisend og kamot nga nagpray. Thank you kayo, Sister Chari. Og may gabi nimo uban siyang panimalay. Og sa tanan natong silingan diya sa mabuli karon nga nagpaminawan sa ato nga programa. Okay niya sad si Brother Freddy Filicano. Mayong gabi og happy Sabbath ninyong duha. Brad Libby og Brad John, nag-watch ko diri sa series bus og padulong ko uli og naminaw usab ang akong asawa si Chris Filicano og ang akong anak si Mary Rose Filicano diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. So may gabi nimo Brother Freddy Filicano. So padong day karon dinhino gikan sa South Cebu. Okay niya sad si Brother Edwin Iscario. Mayong gabi og happy Sabbath sa inyong tanan, Brother John o Brother Libby. Ilabi na sa tanang naminaw. Okay, good evening sa no, Brother Edwin Iscario. Padyan niya po si Moises Alex Liaban. Salamat sa mga kamot nagpray o sa mga heart nga gisend Brother Moises Alex Liaban. Okay niya sad si Brother Elmer Baclayon Lacerna. Ako kun unsa ang kamaturan mao kana ang akong barugan hangtod sa katapusan gutlo sa akong kinabuhi. Gawas lang yun anang investment maglisod yun kong tuman ana og si Ope labi na karong panahona nga nagmahal ang paliton halos kadalihok kwarta. Di man sana ingon nga compulsory ang COP, Brother Elmer. Okay. Niya pagin siya misay kay labing tinuod wa ko mobalik sa RCC. Okay, thank you kayo. Paniya ugma ding adlaw akong ipahibalo sa mga kaigsunan diya sa Kadwawan Seventh-day Adventist Church o bisan pa man diya sa atong home division sa Libho nga ugmang adlaw Santa Sina diha sa Kadwawan. So atong makaigsunan atong ginapahibalo ugmang adlaw ana ta diha sa Kadwawan Seventh-day Adventist Church kay dunay special nga program paghimuon Santa Sina ugmang adlaw. Okay, thank you. Okay, niapod si Sister Elpidia Curo. Okay ra namo mga brad og wala pa sa radyo. Naminaw lang usa mi sa FB. Thank you kayo. So ana lang kay mag-FB, mag-live lang ta sa FB mentras wala pa tay wa pa makatingog ang radio. Okay, niapod si Brother Ronilo Itang, malipayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og sa mga nagview niini nga programa sa Jesus is Our Hope og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless og maayong gabi. So maayong gabi nimo diha Brother Ronilo diha sa Saudi Arabia. O niya happy Sabbath mo nimo diha. God bless you og sa imong family. Okay niya sad si Ma'am Gay Charis Lopez. Happy Sabbath and good evening everyone. Sa atong mga host, Brad John o Brad Libby. Happy Sabbath. God bless you both always. So, happy Sabbath also, no, Ma'am Gay. Oban sa imong tiok panimalay o sa tibuok makaigsunan na to diha sa San Remigio. Okay, ato sa nindalikyatan ang pikas nga screen mahigala. Ato ning tagdon kining mga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga programa. Ato ning i-acknowledge sila. Okay, rita una sa nag-send og heart niya si Brother Leonidas Tayom Somalinog.
Niyasan si Sister Chari de la Cruz Nugas, Luel Nodalo Estrera, Lovely Alburo, Elpidia Curo, niya po si JJ or Gay Marie Kalapuan. Asa naman karon Sister Gay Marie na? Naabot na ka? Okay, niya po si Nuna Hani Monterde Punay. Niyasan si Vincent Itorma Vistar, Emilda Osabel Boratso, Abi Suway Bagyo, niyasan si Basilio Tiro Notarion Jr., niasad ato nakita din si Elmer Baclayon Lacerna, Ronilo Itang, Ginny Rama Fermin, Linabog Monchadura Nas. Muna mga nag-send og heart o niarita sa mga nag-like sa ato nga program niya si Meliod Silasol, Aniceto Presilias, niyasad si Dodge Nugas, niyasad si Brother Friede Pelicano, Moises Alex Liaban, Navigator Flores, Moises Alex Antonio Itorma, Jonathan Villacasten, Rold Soto Tams, Mary Grace Mungkada Mainit, o niya po si Abner Dualio o Brother Ronilo Itang. Okay, mo niya ito manakita sa screen. O niya po, nipagyod si Brother Elmer Baclayon Lacerna, gusto gani unta kong moapil balik sa Santa Sina ogma. Kahigayon ka, Brother Elmer, pwede ka nga mutambong o niya moapil sa Santa Sina. Niyasan si Brother Rufino Moreno, salamat sa mga heart o kamot nga nagpray. O niya ito po nakita si Brother Sonny Sumayang, salamat sa mga heart o kamot nga nagpray, Brother Sonny. Okay, arita mga higala sa ato nga messenger kay ubay-ubay na sabni ang magahigala na to nga adunay mga mensaheng gipadangat dinhi sa ato, no? Okay, niya si Jimar Colis Gabaton, salamat Brother Jimar. Niya po si Brother Rufino Moreno, good evening Bro Lib o Bro John, wala lagi sa radio, dili mo tingog ang 100.5 diri lang ko sa phone mag-live karon. Then happy Sabbath kapag laom, God bless. So wala pa gyud ka function ang radio, Brother Rufino, so ari ra usa ta sa live, no? O niya po si JJ or Gay Marie Kalapuan. So thank you Sister JJ. O niya po si Abi Suway Bagyo, salamat po sa heart. Niya po Brother Basilio Notarion. O niya po si Brother Abner Dualio, Brother Ronilo Itang, okay, niya po si Rolds Soto Tams. Okay, niya po makiksuda na to sa kadwawa nagatanaw po sa atong programa karon. Niya po si Brother Cesar Elguera sa Gihulngan City. Salamat kayo Brother Cesar, o good evening nimo. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas, so good evening Sister Chari, o sa imong panimalay. Niya sad si Ma'am Elsie Ayordan, so good evening no sa mga Yordan family diha sa Lamak, diha sa Lamak. O niya po si Navigator Flores, so thank you kayo Brother Navigator, asa naman ka dapita ron sa imong barko nga gisakyan. O niya po si Gina Gunilamos Larisma, niya po si Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City. O niya po si Sister Jenny Rama Fermin sa Negros ni. So good evening yung tanan diyan, no, mga Brother Libis sa Victory sa minapasok na Calatrava Negros. Manipasok Calatrava Negros. O niya po si Mads Merlin Derder, I'm watching. So thank you kay Mads. Good evening ni mo diya og sa makigsunan to diya sa Kabangkalan. Okay,
Niya si wala na tayo nakita dahil ng bagong mga mensahe. So atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga maoy entertainon karong gabi na. Brother John. Okay, salamat Brother Libby. Adto ta sa ikatulong pangutana ni Kim John Basinilio dinha sa Tambungon, San Remigio, Cebu, no? Brother Kim John, ang imong pangutana, giisa-isa lang gyud namo ni pagtubag, no? So niya sa imong ikatulong pangutana nagingon, di ba makahibaluman ta kung unsa kagamhanan ang Dios nganong gitugot man niya nga kita makasinati og kasakit, mga pagsulay og kapakyas, no? Atong balikan ning iyang pangutana, di ba nakahibalo man ta kung unsa kagamhanan ang Dios nganong gitugot man niya nga kita makasinati og kasakit nga mga pagsulay og kapakyas. So daghang kaayong salamat Brother Kim John, no? Niining imuhang ikatulong nga pangutana nga moy hatagan nato og pagtaga dinhi sa dinhi sa kahanginan o ingnon ta na lang sa kay wa man lagi ta karoy kanana ang audio video roman nag-live roman ta kay naay diferensya ang transmitter. So hinaot nga naminaw ka o nakapaminaw ka karon, no? Akong balikan di ba nahibaluman ta kung unsa kagamhanan ang Dios nganong gitugot man niya nga kita makasinati og kasakit, mga pagsulay og kapakyas. Okay, ang pangutana ngano nga gitugot man sa Dios nga kita makasinatig mga pagsulay, mga kasakit og kapakyas. O nganong gitugot man niya? Okay, unang-una, dili nato matugkad kung unsa ang plano o hunahuna sa Dios kung ngano kining mga senaryo gitugot niya nga moabot sa atong kinabuhi. Kung imong basahon ang Isaiah 55:8 nagon, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. So kung atong pamalandungon ni pag-ayo, pilit gyud tang mosunod sa huna-huna og dalan sa Dios, dili huna-huna og dalan sa tao kundi ang iya sa Dios. Busa kita igo na lang ta mosunod kung unsay plano sa Dios, unsay iyang ipasubay sa ato bisan pa sa mga kasakit og mga pagsulay o ato nga mga kapagkapakyas. Tinuod gamhanan ng Dios, pero dili nato matugkad ang Dios. Mauna nga igo ragid ta mosunod kung unsay iyang plano o unsay iyang gusto. Kung atong tan-awon ang pamahayag ni Apostol Pablo sumala dinhi sa Buhat Kapitulo 14 versikulo 21 ug 22, mauni ang gipasabot dinhi matud pa sa gisulti ni Apostol Pablo, no? Dinhi sa Buhat Kapitulo 14 versikulo 21 ug 22 dinhi sa buhat niaw atong pamatian ni kung unsay gisulti dinhi ni Apostol Pablo, no? Niya sa 14, 21 ug 22 sa buhat nag-ingon dinhi, no? Matud pa ining bersikulo ug sa nakamantala na sila sa maayong balita. So ang imantala kana gyung maayong balita, dili nang makadaot, dili nagpangpangdaot balita, ug sa nakamantala na sila sa maayong balita didto sa maong syudad ug nakadanig daghang mga kinabig. So sa pagwali sa maayong balita, dili ikalimod sigun sa atong gibasa nga ang maayong balita nga ilang giwali adtong syudara, nakadani sila og daghan nga mga kinabig. Mauna nga inyong mahinumduman nga lahira ang pagwali sa maayong balita ug dili maayong balita pangpangdaot balita. Kay kun ang maayong balita mao ang ginawali, natural nga makadanig gyud na og daghan nga mga kinabig, Pero og dili na gani maayong balita nga giwali, mingaw gyud na.
hangtod na lang tungod kay mingaw ubanan sa kauaw muurong na lang bisag naa pa untay inunta ikagasto ikabayad tungod kay wa may nakabig diha kay nganuman dili maayong balita ang ginawali. Og sa nakamantala na sila sa maayong balita dito sa maong syudad ug nakadanig daghang mga kinabig, sila namalik sa Listra ug sa Iconio ug sa Antioquia. Niya, kining mga lugar o mga dapita nawalihan ni sa mga apostoles. Unya, kinilaging pagpangwali, dili man na mustidig sa kalugar o dapit, busa pairog ng pairog until nga sila mibalik ni ining lugar ining dapita. Ang ilang gibalikan, dili ang lugar, kundili ang mga kinabig. Diha ni anang lugara. Niya gisulti ni San Pablo, sumala sa 22, matud pa niya, nga na nagpalig-on sa mga kalag sa mga tinunan, ug na nagmaymay kanila sa pagpadayon sa pagtuo ug nag-ingon nga kinahanglan managsulod kita sa gingharian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit. Sa gipangutanan nimo Brother Kim John nga nasayod man ta og unsa kagamhanan ang Dios nganong gitugot man niya nga kita makasinati og kasakit, mga pagsulay og pagkapakyas. Sa gipasabot ni Apostol Pablo nga kita mosulod sa gingharian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit. Mao na nga iyang gitugutan taliwala sa imong pagtinarong, taliwala sa imong pagpangalaga des Ginoo, nagtugot siya nga moabot ang mga kasakitan, mga pagsulay ug mga kapakyas kana tungod kay matud pa ni sa Pablo nga kinahanglan mosulod kita sa gingharian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit. Sa ato pa, kini siya usa sa mga barometro nga ikaw alagad sa Ginoo kay imong ma-encounter, imong makita, imong makaplagan ang mga pagsulay, mga kasakit ug mga kapakyas. Matud pa ni San Pablo, musulod ta sa gingharian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit. Timan ina nga sa pagpangalagad sa Ginoo maagian gyud ang daghang mga kasakitan, mga alantuson ug mga pagsulay sa kinabuhi kay nganuman kini atong maagian tungod kay musulod tas gingharian sa langit pinaagi sa daghang mga kasakit. Momanggani nga gisulti sumala sa Santiago kapitulo 1 verse sikulo 12 nagingon nga kun ang tawo nga moanto sa mga pagsulay human ang gihisgutan sa dinhi sa Hebreanon kapitulo 8 bersikulo 12 gingon dinhi bulahan ang tawo nga moanto sa mga pagsulay kay human ni ana madawat niya ang purong-purong sa kinabuhi nga gitagana sa Dios kaniya. So timan musulod tas gingharian sa Dios pinagis daghang mga kasakit. Ang gihisgutan naman bulahan ang tawo nga moantos sa mga pagsulay ay kay human niya madawat niya ang purong-purong sa kinabuhi. Well, kung atong tan-awon kining mga puntuha, mauni ang proseso sa Dios alang sa iyang mga alagad. Busa kitang nangalagad sa Ginoo, may mga panahon nga dili nato mauyunan, magustuhan ang mga panghitabo sa atong kinabuhi. But remember nga ang Dios mo'y nahimong direktor sa atong kinabuhi ug unsa may moabot nato scripted na nga daan. Ang importante sigon sa gibasa muanto sa mga pagsulay kay human ni ana madawat nato ang purong-purong sa kinabuhi nga walay katapusan. So ang purong-purong di ay maangkon nimo pinaagi sa daghang mga pagsulay. O ingon ni ana ang tumong ug katuyuan sa Ginoo. Pamatiir gud ninyo dinhi sumala sa gihisgutan sa Roma kapitulo 8 bersikulo 35, no? Mao ni ang gihisgutan sa kinini ang Roma 8:35. Akong basahon unsay gisulti dinhi matud pa dinhi matud pa dinhi nga kinsa man ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. So pangutana na kinsa man ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Nagingon dinhi
ang paglutos o ang gutom o ang kahubo o ang katalagman o ang espada ba? Kini pulos ni mga pangutana o kining mga puntuha, kining mga bahina maagian gyud sa tinuod nga Kristohanon kining mga puntuha. Pero ang pangutana, kinsa ba ang makapahamulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos ba o ang kasakitan o ang paglutos o ang kagutom o ang kahubo o ang katalagman o espada ba? Niingon sa 37, matud pas 37, dili. So kung unsa man ang mga kalisdanan ug mga kasakitan nga ato nga maagian, dili na rason nga kita mubulag ug mibiya sa pagpangalaga des Ginoo, kay kining mga butanga nga ning abot sa imong kinabuhi, usa kini kabutang nga maila nimo nga nasubay ka sa hustong proseso sa Ginoo alang sa iyahang mga katawhan. Kay sigon sa gibasa, musulod ta sa gingharian sa Dios, pinaagi sa daghang mga kasakit. Unya ang pangutana, kinsay nakapahimulag, nakapalayo nato gikan sa Ginoo, ang pag-antos ba, kagutom, kawaladon ug espada? Matud pa dili. Busa wala tay taa, wala gibutang nga atong kagunitan nga kita mubiya mutalikod ta dinha sa Ginoo. Munang gisgutan sa 1:12 Santiago nga matud pa nga bulahan ang tao nga muantos sa pagsulay kay humanya na madawat niya ang purong-purong sa kinabuhi nga gikatagana kaniya. Hinumdumi mga kaigsunan, lalo na sa imo nga sender Brother Kim John Basinilio, hinaot pa nga inyong masabtan kining mga puntuha, kining mga butanga. Samtang nagapangalagad gas Ginoo, nagahulat kas kadua niyang pagbalik, kining mga bahina, kining mga butanga, mauni ang atong ma-encounter, mauni ang atong masugatan. Kinsa man ang makapahamulag kanato gikan sa gugma ni Kristo, ang pag-antos, ang kawaladon, ang kagutom o ang espada ba? Mo ni gisulti, matud pa dili. O kay kining mga butanga dili man nimo hinungdan o rason nga kita mubiya sa Ginoo, dili na mga lagad niya. Ang importante mao nga kita mupadayon ta. Gisulti ni Kristo na sa Mateo 24 nga bulahan ang sa Mateo 24 nga ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Ang gikinahanglan ra gyud taliwala sa daghang mga kasakitan, kita mulahutay. Sa daghang mga pagsulay ug mga alantuson sa kinabuhi, mulahutay ta nganuman tungod kay maangkon nato unya ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa aron makabaton og kahingpitan ang atong pagtuo og pag-alaga diha sa Ginoo, mao ning gisulti sa Rebihanon na 12, 1 ug 2 nag-ingon Hebreanon kanana ang 12, 1 ug 2. Busa ginalibutan man kita sa mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang sala nga nagapiit paglikos kanato ug dalaganon ta ang lumba nga malotayon ang lumba nga atong ginaapilan. Sa 2 nagingon nga magatutok kang Hesus nga mao ang maghingpit ug mag-uugmad sa atong mga pagtuo. Timan-ing wala tay tutukan nga lain ang Ginoo ra gyud. Dili ta mututok og pastor, dili ta mututok og elder o unsa diha nga mga kaigsuonan, kundili ang atong tutukan nga mao si Ginoo Hesus nga diin mo'y mopalig-on, mopatubo ug mopalambo sa atong pagtuo nga sa pagbalik unya ni Ginoo Hesus kita angay og takos uban kaniya didto sa gingharian sa langit. Well, ang pangutana nimo Kim John Basinilio, nganong gitugutan sa Dios tungod kay kining tanan usa ka proseso sa atong pagtuo o pagpangalagad sa Ginoo, kay musulod mangyud ta sa daghang mga kasakit, musulod tas daghang musulod tas gingharian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit. Busa Brother Kim John uban sa tanang naminaw karon, kung duna may mga pagsulay ug mga alantuson nga moabot sa inyong kinabuhi, padayon ta, magpabilin ta,
Matud pa sa Mateo 24:13, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan siya mamaluwas. Ang importante ang pagkalahutay mo na sa 12 sa Rebihano nagingon, looking unto Jesus, the author and the finisher of faith. Magatutok ta kang Hesus, ayaw pagtutok sa pastor kay kanapod makasa ra gihapon na. Ayaw pagtutok sa tigulang sa iglesia, ayaw pagtutok sa mga liman, ayaw pagtutok sa mga miyembro. Si Kristo ang tutuki, ug diha sa imong pagtutok ni Kristo kung unsa man kahugaw o kadautan ang imong kinabuhi, sa hinay-hinay kini mamahinlo og mangintakos unya ikaw o kita sa pagsugat sa Ginoo sa adlaw unya sa iyahang pagbalik. Busa sa diha sa natad sa pagpangalagad sa Ginoo, matira ang matibay. Ayaw himuang matisod ka, ayaw himuang maluya ka tungod sa binuhatan sa usa ka ministro, binuhatan sa usa ka pastor, ayaw nga numan usana sa mga paagi sa yawa nga i-divert ang imong huna-huna nga maluya kas pagpangalagad tungod kay duna na may mahinungdanong mga butang nga nakabangil sa imuhang pagtuog pangalagad sa Ginoo. Hinumdumi nga kita mga kigsunan nangalagad ta dili tungod sa tao, busa matira ang matibay. Nangalagad ta dili tungod sa tao, kundi nangalagad ta kay nahigugma kita sa Ginoo. Maunang gihisgutan, sumalas Matthew 7:21, dili ang tanan magaingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Higala og idsoon, andam ka ba? Willing ka ba nga musunod og mutuman kung unsay kabubuton sa amahan nga naa sa langit? Brother Kim John o Basinilio uban sa tanang namina ron, unta ang Dios magapanalangin kanimo o sa imong pamilya, imong panimalay uban sa tanang mga naminaw nga kita unta makakaplag sa kahayag sa kamaturan sa dili pa moabot ang adlaw sa paghukom. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot, pagpatinaw ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning lilion makadiot no ang ato nga screen. Okay, ato nakita dinhi si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat sa mga heart ug kamot nagpray ni apod si Dong Eliser Romagos. May gabi ni mo dong. Niya po si Belinda Luhira Tirana, nakiguban sa nato, Ginaline Lumuntad, mayong gabi Sir Libby o Kuya John, happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters, God bless you all. So God bless also. Niya po si Brother Edward Jenner Reyes. Okay, ato ning dalikyatan ang pikas mga higala nga screen. Ato ning tanawon ang mga nahiduga nga nag-send og heart sa ato nga programa niya si Linabog Monchaduranas, Jolina Rizal Aquino, niya diya po si Jenny Rama Fermin, ato sa nakita din si Wilski ML, niya po si Emright Neil Yamorin. So maayong gabi ni mo dong. O niya sad si Abi Suway Bagyo, Vincent Iturma. Okay, Sir Abi Suway Bagyo, thank you sa pag-view, sir. Niya, may time ka, mag-chat unya ta kay Duna ko'y isultis imo, sir. Thank you. Okay niya po si Ila May, Ilya May, katamko. O niya po si Edelberto Rinar Sumalinog, Arim Pardilio, nasad si Eric Sasinoy, Pikit John, may gabi niyo Brother John, niya po si Nicole Idar, Dodong Oftana, Ayan Kevin Dorotan. Okay, Day, Nicole, thank you Day sa pag-view. Ay, taon, bag-ulan ng gibiyaan sa bana, Brother Libby, kay namatay yung taon. Si Dung Binji, no? Niya, salamat Day sa pag-view. Paningkamot yun ay, kaya ginuurag yun mo ay magtabang sa atong kinabuhi. Okay, diritas mga nag-like, mga higala ni apod si Brother Eleuterio Lagarisa. Niya apod si Sister Remedios Deheto. So, may gabi din mo, Sister Miding.
niya po si Mary Grace, mainit. Okay, niya po si Jonathan Villacasten. So, good evening, Brother Jonathan. Niya sad, ato nakita din si okay, mo to mga higala ato mga nakita sa screen. O niya, dirita sa ato nga messenger na nasay mga bag-o nga hidugang nga naglantaw sa ato nga program. Okay, no? At daghanin solo dinhi. Sumaton lang ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Niya po din siya atong amigo kayo, si Dong Bob Ritoya. Happy Sabbath ninyo, Dong. Okay, gi-onsa to, Brother John, ang paghanay sa iyang pangutana? Nasayod bang kuruta og unsa kagamhanan ang Dios nganong iya mang gitugutan nga atong masinati ang mga kasakitan, mga pagsulay ug pagkapakyas. Okay, daghang kayong salamat, no? Ako ning gitan-aw sa Google higala, gipangutanan ako ang Google nga what is God's purpose in pain and suffering? What is God's purpose in allowing suffering? So na mga tubag ato nakita din Engo din nga, finally, reminder, suffering reminds us that God sent His Son into the world to suffer so that our suffering would not be God's condemnation but His purification. Sumala sa Philippians 3 verse 10. So, gipasabot din nga ang pagtugot sa Dios nganong gitugot niya nga antaw mag-antos, nagpahinumdum kini nga ang Dios nagpadala siyang anak nga sa kalibutan, nag-antos siya alang kanato. Nag-antos siya alang kanato. O niya kita sad mga kaigsunan, muantos po ta nganong gitugot ni nato aron masuta kung unsa kamatinud-anon ang atong pagtog pag-alagad kaniya. Niya pagigisgutan ninyo, one reason God allows suffering is that it can do something good things in us, including humbling us. Suffering reminds us of our humanity. So gisgutan din usas mga rason ngano nga ang Dios nagtugot sa mga pag-antos sa iyang katawhan. Ingon din nga dunay mga maayong butang nga makita din kanato. Ma-purify man ta. Kay once nga dunay mga pag-antos, naay makalisdanan dool kadas Ginoo. Ginoo, tabangi in taong ko Ginoo. Tabiag na ay mga problema sa kinabuhi, wala tayo laing kadangpan, nag-antos sa balatian, wala tayo laing dangpan ang Ginoo. Ginoo, tabangi ko. So nagpahinumdum ni nato sa pagpakisuod katos Ginoo. Ingon nga including humbling us, naglangkob kinihigala sa mahimutang magpapamapa inubsanon tabang sa Ginoo. Nagpahinumdum kini kanato nga ingon ani andangata nato nining kalibutana. O niya gingon pag dinhi nga why does God allow pain and suffering? Nagisgot niyo, we know that God uses suffering for our good to make us more like Christ. So, ingon dinhi nga antubag dinhi nga why does God allow pain and suffering? Nasayod kita nga ang Dios nagagamit sa mga pag-antos nga atong masinati nato nga maghimo kanato kining sama kang Kristo mga higala. Motong gibasa ni Brother John kagani kinsa man ang makapahimulag kanato diha kang Kristo. Why makapahimulag? O niya gisgutan pa din nga matod pa din all of our problems and our sufferings, including death itself, are the result of man's rebellion against God, but God has provided a rescue. So ginisgutan din nga matod pa din nga ang tanan nga mga problema og mga pag-antos lakip ang kamatayon. Resulta kini sa pagrebilde sa tao sa sinugdanan batok sa Dios. Apan ang Dios magahatag kanato og lutsanan.
magahatag, magaluwas kanato. O niya ni pagigisgotan ninyo, although suffering is alien to His goal for humanity, God uses it now as a part of our development as people. Ingon din nga, God uses, gigamit tas Ginoo, nga magdevelop din nato sa atong pagkamatinud-anong Kristohanon. Kay di ko ta sulayan pod. Di ta maninguha gis pagalagad si Ginoo. So gitugot ang mga pagsulay aron pagsuta ba. Kay pasa gamato pa San Pedro. Ang tinuod ang usa ka bulawan dili mailhan nga tinuod bulawan kundili masulayan pinaagis kalayo. Ulayon pinaagis kalayo. So ang fake nga nagpakaroinong bulawan, butangan ba na ni mo muriatic acid or kalayo, mulubad na ang kolor higala. Pero ang tinuod nga bulawan, mo klaro hinuon, katinaw, kanindot ang iyang kolor sa diha nga ulayon pinaagis kalayo. Mao sana ang mga pagsulay nganong gitugot nas Ginoo aron masulayan masukod ta kung unsa ta kamatinud-anon diha sa atubangan sa atong Ginoo. Tanawa si Job, mga higala. Si Job usa ka tawo nga matinud-anon nag-alagad si Ginoo. Unsa may nahitabo kang Job siyang kinabuhi? Siguro daghan nato ang nahibaw sa kinabuhi ni Job. Ang uban wala pa noon makahibalo, labi na atong wala kayo'y Biblia. Kung imong tanaw dinhi sa Job, mga higala, Kapitulo 1, matod pas 1, dihay usa ka tawo sa yuta. Sa hos, kinsa ngalan mao si Job. Og kadtong tawhana, hingpit og matarong, og usa nga mahadlokon sa Dios, og nagpahilayo sa daotan. Kining tawhana, matod pas to nabasa, hingpit og matarong nga tao, mahadlukon sa Dios, nagpahilayo siya gikan sa daotan. Pero nausa ba Job? Gipaantos ba Job? Atong tanawang kinabuhi ni Job. Kung ato ning lantawon higala ang padayon nga sugilanon, si Job matod pa dinhi, aduna siya'y napulo ka mga anak. 7 kabuk anak lalaki, o niya na siya'y 3 kabuk anak nga babae. O niya, nahitabo dinhi, nga matod pa dinhi nga, ang iyang katigayunan usab, 7,000 ka mga karniro. Sa tabas 7,000 ka mga karniro. 3,000 ka mga kamilyo. 500 ka mga paris nga mga baka, baig laki. 500 ka mga asnong babay. Dako o yamot nga panimalay. Mao kining tawhana, mao'y labing bantugan sa tanang mga anak sa sidlakan. Dato kayo siya. Bantugan nga tao. Pero ang kanindot lang nining tawhana, kay bisan siyang kadato, pero hingpit siya atubangas Ginoo. Matarong siya og bahadlokon sa pagbuhat og daotan. Karon ang pangutana, kay napamatud-an mas Ginoo hingpit, matarong, mahadlokon kaniya. Nagsunod kaniya. Wa na ba siya exempted na ba siya sa pagsulay? Di na ba siya sulayon? Siyang pagtuo tungod kay tao siya sa Ginoo, matinumanon, mahadlokon nga to sa Ginoo? Okay, kung imong tan-awon din sa unahan, mga higala, isa ka panahon ni ana, samtang ang mga anak sa Dios didto nagkatigom sa langit. Mo na maniingon sa bersikulo 6, karon nahitabo sa diha nga ang mga anak sa Dios nanuol sa pagpakita sa atubangan ni Jehova. Si Satanas bidol usab sa taliwala nila. So si Satanas mo ning represent, murag reporting ba?
ding tungha Satanas dito sa tubangas Ginoo? O niingon ang Ginoo. Og si Hiuba mingon kang Satanas, diin kagikan. O niya si Satanas bitubag kang Hiuba. Og mingon, gikan sa akong pagsuroy-suroy dito sa yuta, gikan sa akong pagsaka og pagkanaong. Muna itubag niya, pangutanas Ginoo, di man kagikan. Siya, gikan sa akong pagsuroy-suroy, musaka man na og niingon ang Ginoo. Og si Hiuba mingon kang Satanas, gipamalandong mo ba si Job nga akong alagad? Kay walay sama kaniya diha sa yuta. Hingpit og mataro nga tao, usa nga mahadlokon sa Dios og nagpahilayo sa daotan. So muna ingos Ginoo, gipailas Ginoo. Doon na siya tao, dinis kalibutan, si Job. Ingon din Satanas. O niya mitubag Satanas kang Hiuba og miingon, mahadlok ba lamang si Job sa Dios nga walay hinungdan, walay dahilan? Sa to pa, ang tubag ni Satanas, dunay dahilan ngano nga mahadlokon sa Dios si Job. Aniya, ingon ni sa versikulo 10, wala ba ikaw mag-alagad kaniya? O wala ba ikaw mag-alad? Wala ba ikaw mag-alad kaniya? Kanang gikural ba? Og libot sa iyang balay, og libot sa tanan niyang butang, sa tanang kiliran, gipanalanginan mo ang buhat siya makamot, og ang iyang kataguyonan nagadugang si babaw niya. Mura ba gikural siya? Diba? Imo na siyang giad, gikural na nimo siya, iyang panimalay, iyang kabtangan, imo pag yung gipanalanginan, o niya iyang katagayunan milambo. Sa ato pamunay katarungan ni Satanas, nganong mahadlokon sa Dios, nag-alagad sa Dios si Job, ang katarungan sa Satanas, tungod kay gipanalipdan sa Ginoo si Job. Tungod kay gidato sa Ginoo si Job. Tungod kay gitagaan si Job, kutob sa iyang panginahanglan. Muna'y katarungan sa Satanas. Aniya, ingon din sa Satanas, apan, ingon ang Ginoo din niya, apan, bakyawa ka ron ng imong kamot, og tanduga ang tanan nga anaa kaniya, og siya magapasipala kanimo bisan sa tubangan sa imong naong. Okay, ingon sa Satanas nga, pero tugutan ko nimo, tandugon ako na ako nang kuhaon na iyang makabtangan, ako nang kuhaon na iyang mga gihatag nimo kaniya. Ay siya, kinsa bagog ka nga alagaro niya, pasipalahan kaniya. O niya ingon ni Andosi, apan si Hiuba mingon kang Satanas, aniya karon ang tanan naa kaniya, anaa sa imong kamot, o galing ayaw lamang pagtanduga siya o sa iyang kaugalingon, busa milakaw Satanas gikan sa tubangan ni Hiuba. Ang Ginoo, sige, mao man imong katarungan ka, ning alagad siya nako, tungod kay ako na siyang gidato, tagaan ako siya sa kabtangan. Sige, tugutan ti ka, pero ayaw lang tanduga iyang lawas. Makabtangan niya, mga butang. Ang nahitabo, mga higala, lakaw si Satanas, o niya unsay nahitabo, ang iyang mga anak, lalaki, babae, nangamatay. Pamatay ni Satanas. So, ang iyang tanang kabtangan nangamatay. Pastilan, na pobre sa laktod pagkasulti. Usa ka pagpamilok. Na pobre si Job, mga higala. Na pobre si Job ni atong panahon na. So, karon ang nahitabo kay napobre naman si Job, wa naman iyang kabtangan, nahurot naman iyang makabtangan, so, adto balik na pod si Satanas dito sa Ginoo. Aniya, ingon na pod, sa laktod pagkasulti, Ginoo niya, kumusta man? Ingon si Satanas, dahil na po yung katarungan. Kay wa man yung matarong pagtuo
ni Job, yung masoba, ang Diyos may naghatagan na, siya na po nagbawi. Ingon si Satanas nga, yung ginawa niya, kumusta man? Si Job, nintalikod sa kuha. Siya, kanas Job, nagpadayon na pag-alagad si mo, tungod kay, waman ko ni mo tuguti sa pagtandog siyang lawas, pero tugutan ko ni mo. Kinsa magug ka nga Diyos nga iyang alagaron. Tunglohon ka niya. Ingon na, sige. Hikapay ang lawas, pero ay laghilabti ang kinabuhi, ha? Way labot ang kinabuhi. Kapay ang lawas. Lakaw si Satanas. Gihikap ni Satanas ang lawas ni Job. Nalata ang lawas ni Job. Gikan sa lapalapa, paingon siyang ulo. Giulod si Job. Atong panahon na, baho naman si Job, nang iyon arikol sublia. Dito na siya naglingkod sa iyang abuhan. O niya, mga buak nga mga bika mo, gikut-kut niya sa makatul nga lata ang iyang lawas may gala. Loy kay si Job. Giyay na sa sawa nga, oy, Job, kung tinuod pa na ang Diyos yung mag-ilagaran, nganong gibutangan man kaniyang sakit, nganong gitagaan man kaniyang anak, biyain na imong Diyos, tungluhan na siya. Ingon si Job, oy, buang-buang asawa, may lang kang mudawat sa maayo, o niya sa dili maayo di ka mudawat. Nag-ingon ang record sa Biblia, niining pagkasultiha, si Job wala makasala. Wala makasala si Job. So ang pagtuo ni Satanas, si Job nag-alagad siya tungod sa kadato, tungod kay lawas o kira. Ni hangtod nga tintal pa siya siyang mga friend niya, nga tungod kay tungod tingali kay naisa siyang sinipitan mo hinungdan nga gitagaan siya ng sakita. Iyang gi-recall ni Job yung kaugalingon. Wa gyud siya kahimo og sala. Pero sa katapusan nila atong lakturon, si Job nagpabilin siyang matinud-anon. Wa matarog iyang pagtuo bisan sa grabing pag-antos, suffering, pain, grabe, mga paglutos, mga pagtamay, gika siya mahigala, nagpabilin siyang ligon. Nganong gitugot sa Ginoo ang pag-antos siyang katawhan, aron masukod ta kung unsa ta kalig-on sa atong pagtuo o pag-alagad sa Ginoo. So lantaw na to ang kinabuhi ni Job. Matod pa sa Santiago, mga higala 1:12, bulahan ang tao nga moantos sa daghang mga pagsulay. Kay humani ini, maangkon o ni aniya ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang ato lang buhaton kung panahon, moabot nato mapagsulay. Ayaw pagpakawalas paglaom. Ampo sa Ginoo, gunit sa Ginoo. Gani ang giingon sa atong mabasa sa Pinadiyag 2:10, himua ang pagkamonongon kanako, bisan pas kamatayon, kay hatagan ko ikaw sa purong-purong kinabuhi nga walay katapusan. So muna atong iampos Ginoo nga tagaan ta og kaisog, kalig-on sa tong pagtuo nga bisan sa mga pagsulay, mga pag-antos moabot kanato nga makatindog tang makalahutay ta. Kay desguta ni Brother John ang Mateo 24:13 nga ang mulahutay hantod sa katapusan maoray maluwas. Okay, ato ni basahon ni si Brother Ronilo Itang sa igsuon nga nangutana. Anay tubag sa Pinadiyag 3:2. God bless. Okay, niya po Mrs. Alex Leban, amin. Niya po Vladimir Bragas, happy Sabbath. So thank you kaayo. So wala naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuso na tuntulamanon ni ang atong theme song. Okay, mga higala, magampo kita. Dalangpanan og makagagahom na mga Diyos na aka sa trunos kita sa langit. Daghang salamat sa kalampusan sa iyong pulong na paabot sa dulo sa laminaw. Tuguti na magapamanalangin kanila Ginoo o kabiga sa pagsunod sa pangalagad ng Ginoo. Salamat sa imong pagtubag o paghatag sa among mga pagampo pagadawaton ng kini tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga mamatulog Diyos sa mga. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mahigalas kanginan, Brother Libby Clavis, ug na inyong ubos nga higalang igsoon, Brother Jude Hito, magaingon sa inyo, maayong gabi, ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.